Ay, tani pobre tayo eh. Sabor tag manok ba? Di mo magabal-abal ang reader. Apil ayan. Lugar rin naman na magkawala mga pasayro dari bay. Yan ang pangkamron ba? Sige mo pamili mga pasayro gud ba? Terus bucika kung gusto sakay na motor gud sayang bugay ni gwapo ba gani. So sige lang karon kay di na ko mamili. Abot ako lima pasayro karon. Kwarta yun ako karon. Di na ko mamili pasayro ron. Tanan, sakto na ako tanan diri. Asa naman nagturno ni mga motor diri nga pamasahero nga. O pinagdali ta. O pa yung mga nagturno diri. Dahil sa unahan masig naa dito. Kini oh, puro pasahero ni ba? Sakay yun siguro ni ba? Boss, sakay ka boss! O boss, sakay ko boss. Kaniyar ko nang itag na masahero ba? Asa man ka boss? Ito ko sa mga iriya ba? Kaniyar ko si pangitaw ng masahero ay diri. Nara na diri day? Wala naman tornuhanan sa kanto, ha? Tornuhanan diri ah. Ay, diri kay ulay bayad ba? Ulay kwan ba? Ngano ikaw ron lagi isa lagi diri nga underground mo sige na imo guro. Ay, dula dyan, underground ta ba? Kay pangwarta ba? Pang chika-chika ba? Tara, lakaw na ko. Sige, isa. Kabalo ka mo, drive? Balo naman. Ikaw, drive eh. Binuang man imo nga na masahero kaya di ka kabalo mo drive. Pag-o naman pa malakad na karon, boss. Ang musakay naman ang mo drive. Hindi try na beta karon na ito sa una. Binuang man tao ng panahon na ni nga. Wala naman na mauni, nabali naman eh. Pag-o na lagi pa malakad karon, boss. Wala na kayo mahimo, dira. Nahihiap, kung mo uloy. Isa po, di po kabalo mo drive. Ay, sige, mo drive lang ko ba? Sabi. Nasa ko tawagan. Saan ako na? Saan ako tawagan? Sige, padugay taan ba? Pagdali. Padugay taan ha? Dali, ay kita ni boss. Laks nandiya. Saan po na tawagan niya? Uy! Dali. Dali sa deribe kay nano ko nakita ka pasahero ba? Darga na ta. Saan mo to, boss? Kapilay mo sakay? Relax lang ba? Paabot ang gudihagod. Ay, padugay ito ni ba? Ah, saan naman na yun? O na? Oh, mana? Stop na eh. Gamay na pagkatagan ba? Pero kira yapon, fights, kakwarta yapon tana. Kan, larga ta? Kamta din boss. Saan mo boss? Konduktor ni. Bago na rin pamalakad ka ron. Kaya apon mo maguloy. Pati motor na rin konduktor ka ron. Ay, meron naman nagbas ba eh? Ay, lamay lagi katulog mo ba? Ako mo drive? Ikaw gabi mo drive. Konduktor mo. Pasahero na kaya mo drive no. Tigsinil naman ko. Tigsinil naman ko. Okay, go! Larga! Ya, asa man ang biyaya ni boss? Saan naman po ni boss? Inspektor na. Pasakyan na dali. Ako maglugar ni boss. Yati. Motor na konduktor. Pati inspektor. Bago na lagi ron. Kaya ba ni mo guloy? 2023 na biya. Iya, sakay na dali. Karga na yan, kinagdali ko. Dali, boss. Ayan. Ikaw. Ya, hey. Kasula na masakay ko masahero ano eh. Ay, tani pobre tayo eh. Sabor tag manok ba? Di mo magabal-abal ang reader. Grabe. Dali ako, boss. Yan na boss. Pero na ganay. Abot na good. Liplete, boss. 120 na tanan. Ha? 170? Grabe naman ang 170. 50 sa giya sa motor, 50 sa konduktor, 50 sa inspektor, 20 sa gasolina, 170 tanan. Ah, grabe naman yung pamasahiruan ron, oy. Wala na gina, reklamo diha. Gaya ni mo tuloy. Pamahaw ba? Nakapay bayaran sa konduktor, inspektor. Ano nga inspektor, pamanong konduktor ning motor, oy. Pag orang yung pamalakad na. Sa bus, raman taon ni. Tukotahon, di ka karon, di ka kagulo ha. Ano bago pamalakad dun sa... Saan naman tao ning panahon karon oy, ang motor na muran naman na yung tao ning bus, oy. 170 no? Ang 70, hatang nga dito, sige reklamo diha. Ay gutom kayo ba? Ikaw pa mo drive, ikaw pa masuko. Unara ko boss. Dali, pasira to. Yan. Pasira? Pagbasing, adi mo, takapalo man drive.
Parking sa diri ah. Abot lang tagday zero line kaya na. Pasahero diri. Relax na. Mga kabalo mo drive. Dira ta. Abot at pasero dire basig naa day. Saman, dira ta ulat. Yan niyo. Kasi lang sa mukaw, nya to po si tap na to. Tawagan ra ta mo. Atang ra gyapon ka. Sige, pwede po. Tawagan ako sundoy. Sige. Ikaw, tago sa sabutan to ko. Ya among bayan boss. Oo, susukin pa ko. Sige, Ah, dire ba ka? Gusto mo eh. Kasi mo. Larga na be. Sige. Boss, pang internet na mo boss. Sa 20. internet, yung kagaran. Unya na! Asa sa to? Sige. Grabe, hapon naman lang ba? Pa may nabot sa pasahero karon. Apo na gyud ting uli na. Ngita na po kasakyan ni ron. Asa na po makakita pamasiruan ni pertir pa may ngawa dire. Bang. Wala pa maguto na kuto na kumpleto kung ipon to pangpalit motor gud ba? Ngita na po kung masiruan da. Ay na ni motor oh. Masiro siguro ni ba? Pamilyar ni ba? Ay, ano man itong ganiya, gisakyan ako ganang buntag, oh. Pirti, bigyan ako pinangayuan. Napay konduktor, napay inspektor. Kung gusto, puguan ni ba, kaya wako'y lain sakyan. Doolon, be. Boss. Uy. Masahiro ka, boss? Ikaw na, boss? Sayro eh, sakay na po ka? Tay, wala na may laing ng masahiro, dire. Ikaw na lang paminte. Ako ra may tagiya diri lalan ng masahero diri wala ka lang sakyan diri ah. Saan gusto kang bakta so sakay ka. Sakay kalayo ato baktason. Dili sakay na to. Ay, diyan eh. Larga ta dito ta. Larga op. Larga da kabalo lang ka sa atong kamalakad. So naman po, na po imong konduktor o inspektor. Na ato konduktor ko inspektor. Ikaw ya po drive. Tawagan sana ako balik. Ay tawagan, dili ko tawagan diri sinyasan man ako diri. Sinyas na. Pagla na pasayro ba? Okay. Larga na mo na boss. Larga na buta. Ay, siguro. Dugay kita ni patungod na inyong yan na ana. Ha mo tong inspektor mo. Ano na napaabot. Tawag na lang to, mo ra mangyapon, mo atang ra mangyapon to dito, kay nagdali po ko ba. Tara. Sige, tawagan na to. Nagpaabot Okay, lagi to. Wala man lagi. Ay lahi ni sinyas ato. Hindi naman to kailangan sinyasan to. Kaya inspektor man to. Naram to sa pinkasada paabot. Oo, sige. Tara na. Abot to dito ta, paabot naman to. Murag bas ba magulat na inspektor sa kay Lidra. Try. Bye. Ato ang tulapit ka. Mara jaban. Yes, sakay dito, kabalo na ko na entrada ninyo. Ay, nice one. Ay. Tagad. Talapod. Banda na pod. Uy. Kulang man ni boss. Sikulang nga mo, may po na ganyan. Dili hapon naman taas ng yadlaw. Hapon na. Lahi ng bayad ng hapon. Ah, pinuang. Pila naman pula. Wat tag 50 may kada isa, ya 50 sa gasolina, 500 tanan. Ay, sigdagang reklamo de ha. Grabe naman taon ng pamasahiro ron, oy. Saan mo bayad ka o pakukulataon ka na mo? Burot ang kwarta ning. Sige, palit sa dana mo ba? Ikaw pa mo drive. Naa, Ikaw naman pa na. mo. Watag, naman din eh. Right sir. Masiruan, oy. Bayan na mo, boss. Kaya internet na mo ba? Wa ba sinsilyo? Inya na kay nakauli naman ta. Uli sa nato ni motor. Sige, Eh, paabot na. Paabot na. Ay, takas na. Lami ka sa daw ron uy. Nakakwarta na mani-mani pa. Ina na mo sakay o pamasiruan nga single ron, oy. Mura na magbas. Nanay konduktor, dapat yung inspektor.